Hello learners, good day! Welcome to week 2 of our learning session, and under week 2 we will be tackling module number 2. Under module number 2 we have 2 lessons. Lesson 1 is all about union and intersection of sets, and lesson 2 will be all about complement and difference of sets. For today, Monday, and tomorrow, Tuesday, our focus would be on lesson 1, and Wednesday and Thursday, it would be all about lesson 2. Learning objectives for this module is already been stipulated on your weekly home learning plan. Please kindly check on that. For today, the learning task that you have to accomplish and which you must have to give time is answering pre-test and learning activity number 1. At this point, we will now be discussing an introduction about union and intersection of sets. Now, sa inyong module, page 7, under What's New, makita ninyo diha ang duha ka figures, figure 1 and figure 2. Let's focus first on figure 1. Si figure 1 shows 3 sets. Nagpakita siya og tulo ka sets. We have here set A, set B, and si set C. Now, si set C is ang resulta sa pag-union kang set A o kang set B. Kung saibot pasabot di ay pag moingon ta og union. Ang pag-union sa duha ka sets, maura ang pagtapok sa mga elements nila nga mausa. Subot pasabot kung tan-awon ninyo ang figure, ang tanang elements nga makita nimo kang A o kang B, gitapok ra o giusa pagbutang dito kang set C. Aside from that, sa pagsulat nimo sa mga elements, dili dapat magbalik-balik pagsulat. So kung maobserbahan ninyo, naay pentagon sa set A and naa gihapoy pentagon sa set B. But kas-ara siya isulat didto sa set C tungod kay dili man dapat mag-repetition. So mao na ang concept behind union. Ang pagtapok sa mga elements sa duha ka set aron mahimo silang usa lang ka set. Now next, let's go to figure number 2. Sa figure number 2, naagihapon tay tulo ka sets. Si set D, si set E, and si set F. Si set F, mauna ang resulta sa pag-intersection ni set D ug ni set E. So, unsa may but pasabot kung moingon ta og intersection. Intersection means ang pagkuha nimo sa tanang elements nga common sa duha ka sets. So, for this particular figure, kung makita ninyo kang set F, ang element nga naa sa iyahang sulod is only pentagon. Tungod kay, kung tan-awon ninyo, ang common ra ni set D ug set E is ang element nga pentagon. Now, let's apply these concepts by having an example. Okay, so we will now have this example para ma-apply nato ang union o intersection between two sets. For this particular example, naatay duha ka sets, set A and B. And kang set A, ang atong mga elements are 1, 2, and 3. And this means that the cardinality of our set A is 3, no? If you can recall, we have the cardinality of our set A then equals to 3. Now, another thing, ang atong set B, ang iyahang mga elements are 1, 3, and 7. And kung tan-awon ninyo, naa siya tulo ka elements. So, that means for this one, the cardinality of B is equals also to 3. Actually, kani siya nga topic, dili na ni nato siya i-touch ani nga examples. But of course, gusto lang nako mo i-review sa cardinality
para dili mo makalimot ana because that's a very important concept. Now let's go to solving. What is the result kung atong i-union ang set A ug ang set B ug unsa pud ang resulta nga set kung kwaon nato ang intersection ni set A ug ni set B. So kung makadumdum mo, we have discussed that pag maingon tag union, this is just combining two sets. But when we write the elements, dili nato ginabalik pag sulat. Okay, now how will this happen? Now, if we have set A 1, 2, 3 and set B as elements of 1, 3, 7, kung ato ni silang itapo tanan, and that means our union, kung itapo na nato sila tanan, that means na ay kani siya nga set, ang sulod ani niya, ang resulta would be, now naa siya 1 ug naa siya 1, but again ingon sa union dili na i-repeat pagsulat, so that means you only write 1. And then we have also 2 kay naa may 2 dinha kang set A, and then we have also 3 again kas ara siya isulat. Okay, and of course we have our element 7. So mo ni siya ang union ni set A ug set B. More or less, kung ato i-expound pag yun ang pagsabot, pag itipok nato si set A ug si set B, ang iyang resulta mao ni siya si A union B, and mo na ni dapat ang iyang mga elements 1, 2, 3 and 7. Now let's go to the intersection. Intersection, but pasabot, mga elements sa duha ka set nga common sa ilaha. Kung madumduman ninyo katong word nga common, ang but pasabot, ang element naa sa isa ka set ug naa po dito pod sa another set. So that means kung ato ni siyang sabton ug ato i-apply ani nga example, ang intersection ni set A ug B, but pasabot mga elements ni siya nga makita nimo dapat kang set A o kang set D. Okay? So, ang intersection sa duha ka set, ang result ana is also a set. Okay? Ayaw mo kalimot. So, like for example, ang union sa duha ka set, ang iyahang resulta, set gihapon. The same also happens, the intersection of two sets, ang iyahang result is also a set. But this time, lahi ni siya nga set kung i-compare nato sa union. Kay kang union, igo raman nato ni siya gipagtipok, while kani si intersection, ang imong isulat ani nga mga elements katong naara sa duha ka set. Now, what could be that element? Now, kung tan-awon ninyo, ang element nga 1, naa kang set A, ug naa po'y element nga 1 kang set B. But pasabot ani, kanang element 1 is common sa ilaha. So ako na siyang ibutang danhi. Apil na siya nga element. Another element nga naa sa ilahang duha is si 3. No? Kung makita ninyo naa kay 3 kang set A, naapod gihapon kay 3 kang set B. So that means ako gihapong isulat si 3 danhi. Now kung ma-check ninyo, wala na yung mga elements diha aside kang 1 ug 3 nga common sa ilahang duha. So that means mo na ni ang imuhang answer. So ang intersection ni A ug B is actually ang set nga naay elements nga 1 and 3. Okay, so this time, how can we show this using a Venn diagram? Kung makadumdum mo sa module 1, ato nang nahisgutan ang Venn diagram. So, unsaon nato ni siya pag-illustrate ang relationship sa duha ka set using a Venn diagram. Of course, we have the universal set, which is represented by the rectangle, kung inyong madumduman. This is the universal set. And of course, we will have the symbol U for our universal set. And then, let's say that this
we will use circle as our geometric shape to represent our sets. So we have this first circle as our set A, and we have the second circle will be represented by our set B. Okay, now next is ato na dayong ibutang ang mga elements. Now, ang technique ani is unahon gyud ninyo dapat pagsulat ang intersection. Now, asa man dapit ang intersection ani? Diba kung nakadumdum mo, niingon ta nga ang intersection kadtuning common sa ilahang duha. So that means kani nga area dinhi ninyo dapat ibutang ang mga elements nga nag-intersect sila. And but pasabot, mo ni siya diri nga region, mo ni siya ang mga elements ni set A nga wala kang set B, ug kani nga region mo ni siya ang mga elements ni B nga wala kang set A. So mo na siya ang sa Venn diagram. So let's now start. Again, ibutang una unsay element nga naa kang intersection. And basically, ang atong mga elements sa intersection of two sets is kaniman si 1 ug 3. So that means ang akong isulat diri si 1 ug si 3. Nahon na ko siya pag sulat. Now this time, ibutang na dayon danhi ang nabilin. So kung mobalik ka kang set A, si 1 ug si 3 naa naman, nasulat naman. So ang nabilin na lang kang set A si 2. So, I will now put 2 there. And the same also here kang set B. Human naman na nasulat si 1 ug 3 sa intersection, but pasabot ang ako na lang isulat ang nabilin nga element 7. So, mo na siya ang Venn diagram ani nga sets. So, that's all for today, learners. And I'll see you tomorrow again. So, as always, stay safe, stay home, and God bless. Enjoy the rest of your day. See you tomorrow.